Nagpaygayon ng Commission on Elections ug Voters Education ug automated counting machine demonstration sa Bungaw, Tawi-Tawi isip pagpangandam sa 2025 midterm elections. Gipasulay sa COMELEC ang paggamit sa automated counting machine o ACM ngadto sa mga opisyales, lakip mga representante gikan sa nagkariang munisipyo sa probinsya sa Tawi-Tawi. Atol sa gipahigayong Voters Education ug automated counting machine demonstration sa Bungaw, Tawi-Tawi kaganinang buntag. Tumong sabotan nga masuta kung muga na ba ang maong ACM, lakip ang transmission system, bisan pa man anaa kini sa hilit nga lugar sama sa Tawi-Tawi. Sa first-hand experience sa mga botante, walay migula nga problema sa maong ACM, lakip sab sa transmission sa voters result. Sumala ni COMELEC Chairman Attorney George Erwin Garcia, tudluan sab sa COMELEC ang mga magtutudlo kung unsay buhaton kung galing makasinati og power interruption sa adlaw sa botohan. Iandam sa matud pa sa mga transmission provider ang mga gikinahanglan nga equipment ug facilities sa tanang canvassing areas sa nasud. In fact, ngayong August, yung lahat ng equipment at facilities na pinangako nila ay handa na po lahat. By August din po, customized na po lahat ito. Ibig sabihin, katulad dito, na-transmit, hindi muna natin ito mabubuksan sa kasalukuyan sapagkat hindi pa po ito kasama pa sa customization.